akong nasaksihan, sa dihang akong nasahiran, nga ang Diyos ang tinubdan. Giday ko siya o gialagaran, kay siya ang Diyos nga gamanan, tagiya sa tanan. Lakip ning kinabuhi ko ang ton, karon niyang kilugwayan, dili kapairan ng gumaw pagkamaayo niya. Ako siyang pasalamatan, simbahon ko siyang pasidunggan, ning kinabuhi ko ang tut sa kanturan.